Maayong morning guys. Ug karon mo saka ta sa bukid. Yan oh. Yan oh. Matutan ng tumoy. Aron makita nato ang kaanindot diri sa ubos. Makita nato ang kaanindot diri sa tubod. Muna ilahang tugoyan nagbaka. Hangat ay. Hangat kayo. Napata sa tunga-tunga nga bahin. Yan. Mutangas pa ta atong babaw. Asa magi? Dire day. Dida. Yan guys. Yan o. Sagkaon kayo. Yan. Mupatong taan ng kinaibabuan. You know? Yan. Ano yung agyanan pa doon sa babaw. Yan o. Gamay si pet anay ligid. Yan sila o. Nana sila sa babaw. Grabe kapis ko sa hangin diri. Yan. Pari ko lagi sa tampi. Tampi. Saka pa dito. Tumoy. Nanata sa babaw. Kaniyang kinatumian kay lasang na niyang kinababuan. Dara guys. Hangat kayo. Na ako makauban ay. Oy. Diha sa ubos. Ano yung mga mangga na diha ang bahay sa akong asawa. Nasa ilawom sa mangga. Yan. Grabe. Grabe ka presko ang hangin diri. Ano? Grabe ka labas sa hangin. Muna og tagamay kay atong tanawon ang katubhan ug ang dagat. Muna akong kamingawan rin lugar kay presko kay hangin. Presko hangin. Presko ang tubig. Natural spring ang tubig. Tara! Tara! Masaday! Okay, mangulit namin guys kay gitawag na ko sa akong master. Mga una ko numi mamahaw.